Hello guys, welcome back to my vlog. So ang atong video karon, mag-ipo na sad mi sa among mga kape, amo sang harbison. Pero amo lang usan siblingon kay aron mapun-an pagtanom ang mga kape. So kuyog ta ninyo pangipo. Kuyog mi si James pod. So tana. Mga kape. Daog na. Bungas ang kape. 200 ka punuan. Duwang pa lang ang uban. Yan kwarta na. Nakay 200 ka punuan. Tag sa kilo kada punuan. Ayan na Kahit ng tagsudan. Sudan, bugas. Hanap pang guwang Dahil guwang. Po ang kape. Amo na ning sidlingon, daghan na ning kunuan mo turok. Ibuak ni James kay iyahang sidlingon. Ito pa gani mi pupuunon. Amo ning itanom ni kan ani panurok. Daghan kay siya. Nindot kay liso tan-aw. Buwan ang punutan. Nindot kay ang liso. Guys, daghan ang ako ang mga pinikas ang para sidlingonon, mga kape. Mo ni siya ako ang sidlingon kay para ikapugas niya ang dagko na makwartahan na ni guys. Kay mapalit man si Mayor Aljon Diamante sa tuburan og tag 25 ang kilo. Di kwarta na guys. Kung naidaghan ani guys, makwartahan na gyud. Kay si Mayor Aljon iyaha maning buhaton nga tuburan coffee. Masud niya ata ninyo ha. Kaya si ang tuburan coffee. Lami kaya ang coffee diha guys. Madaghan na ni kay nagbuhat man siya diha og kanaang tuburan coffee. Ang kining mga coffee nga iyahang buhaton gikan ra ni dinhi sa tibuok tuburan na inananom sa mga kabukiran. Nasa say dako sang mga daghan kaing coffee guys, mga tinanom niya dito sa Kabangkalan, tuburan. Amo na siya gipun-an sad sa nagkalain-laing mga barangay. Maayo kaayo guys ang gibuhat ni Mayor Aljon Diamante. Naagi mga produkto diri sa bukid. Daghan kayong mga kaayuhan. Sige, salamat. Sud niya taninyo diha sa Tuburan Coffee. Ilami kay ng coffee diha sa Tuburan Coffee guys ni Mayor Aljon Diamante. Salamat.